RMN Drama, mudali kanino ng laing sugilanon nga sinuwap ni Francis Iliaga Espares. Sa dili ba mag-sparring? Stretching una! Oy, Nay Blackie! Sunod! 1, 1, 2, 2, 3! 3! Ah! Kinsa ka mo! Kinsa inyong karate instructor, ha? Ako! Yapa! Ay! Nay Blackie! Ni ay patit! Ay! Salamat ka! Nasadyang ko ni mo dayagi na! Kinsa mo! Niyami, aron sa pagbungkag aning imong karate gym! Way si bisan kinsa nga makabungkag ini! Ha? Pwes! Nagunitan ako imong ubol-ubol! Langkaton ko ni pinaagi sa kong mga kamot! Ayaw! Sige na, Atab! Bakit ako sa mong abilidad? Lingaw ako. Mutanaw ko sao mo paglipay ang usa ka batan o gwapang babae. Sudan ko na! Oh, pada namitaroy sa agtang sa kong Atab. Ala ko mas. Niya pa! Nasamod ang akong kahinam nga inanay ngimigawas ang dugo sa hamis mong panit agi sa bunal. Karon paughol ko ka na pinaagi sa akong dila. Sama sa hilo sa kubra ang imong mga puong. Ug sama sa malang bitin ang imong dila. Ug putlon ko kini pinaagi sa akong mga kamot. Sa akong mga kamot. Unsa man ang tanghaga nga naglimit ni maong sugilanon. Sinuwat og direksyon ni Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nakudatayan, sound Aldwin Nakuda, audio editor Jeffrey Caburada. Dalit sa RMN Drama. O karon mga higala, niya nagkaroon ang laing sumpay ng sugilan nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares nga naguluhan sa akong mga kamot. Mahatod ka sa lubong. Oo, Nay. Mahatod ko sa lubong. May bati gid kog dakong kabalaka, anak. Nay, nisamot ang akong tinguha. Nakapanalipdan ko ang katungod sa kababayan ini atong dapit. Athena, Di na ko makatukot. Nga doon na pa'y laing biktima din sa atong dapit. unsa? Ilhon ko ang mga abusado ug ang mga manyak ning atong dapit. Unsa? Athena, Mao ka nang akong tinguha, Nay Matilde. anak in town. Nay, ay lang ko pugngigod, Nay. Unsa man ka? Tinugyanan ka ba sa balaod? Ha, Athena? Ganong manginlabot ka man yun? Aning atong katilingban, Nay. Kinahanglan nga, di na to piyungon ang atong mga mata. Kung doon na kita'y makita ng ngilad, di na to himong bungol ang atong dunggan sa atong mabati. Ug dili mahimo nga kita mahimong amang sa pagpangita sa hustisya ug katarungan, Nay Matilde. May punto ka ba, ya? Pero unsa may imong sangputan? Kung paharion nato ang kahadlok, Nay, di ta mo uswag. Kung atong puy-an ang kahadlok, moabot ang higayon nga, kita ang mahimong biktima. Athena, Kung tinuod man, nga dunay mga biktima din sa ato, pero ni tak-om lang taon ang baba, ug wa maning kamot nagkahatagag hustisyang ilang gidangatan tungod sa kahadlok. Hinungdan na nga nagpadayon ang ilang mga daotang buhat. o kinsa man ang dili mahadlok ka? Kung ikaw mao ang sunod nga ihawon? Mao na diha, Nay. Ning kinabuhi ko nato. Doon na tayo tagsa-tagsa kakandila. Kung mapawang ang imong kanila, nagpasabot na nga,
Di aradyo ka kutob. Unsaon tamang kapag-ag ni Athena, nga dili nimo ipadayon ang imong tinguha. Tungod kay nakasiguro ko, anak, nga kaalautan ang imong sangputan. Usa ka na kadakong hagit sa kong kinabuhi. Ug andam ko. Andam ko sa pagdawat sa maong hagit. Magpakita yung gilas kana sa Athena. Tinood ka na. Migara ka ng bayana. Doon na sa mga pangitabo nga dito ko. Nagpilar gihapon. Nasakpan niya ang mga bunguton sa duwang madyong. Nagkagubot po. Ug siya si Athena ang mo'y nakabungko. Nasakpan ang mga bunguton sa duwang madyong. Mao ba? Lain nga nasakpan niya mao ang nanaghantak. Ngano naman siya? Nasakpan po niya. Nasakpan. Bunguton gihapon sa sugan. Way patay-patay ang yang antog santakan. Mao ba? Giyon sa pagkasagop. Sa dihang pagdayo ng pag-antog, pila na kahari, sa dihang misugal ka na si Athena, ug sa pag-antog pa, gisupla niya. Gitanaw ang tulo ka mga panalang, ug dito nasakpan nga ang usa ka panalang, pulos kinihari. Bungot sa kigol! Tungod gihapon kang Athena. Nibida ginaig bayo, kanang Athena. Ug matod pa sa tong tao nga dito. Nagpaliid. Butangan nilang piso sa manok. Dayong lubong. Aron lang nagpatay. Mugkuha sa iyang gitaguan. Ug moangkon nga siya ang nakapatay. Kadakong binuang. Tunto. Magpakita gid ko. Muangkon jud ko nga ako'y nagpatay sa anak ni Pilog Tutang. O sa to, murag doon na inahog. Lakaw, susiya. Basin og doon na inaniid na to. Og nakabati sa itong ipanagsultihan. Dali susiya. O busing, amo agaon. Dunay naniid. Ug kinsa ang maniid. Way tao. Pero, yun na. Ang flower vase, mayong pagkahug. Ug nabungka gani ang yuta gasud sa flower vase. Ug klaro kayo nga bag-og yung nayabo ang maong flower vase. Kay klaro kayo sa yuta nga nayabo. Kung mao, tunay tao nga nakadungog sa mong gipanagsultihan. Ado na yun. Pero wa na ko'y nakita. Balik ko na ko si Bus Amo Federico. Asang flower vase nga nahog. Nara, Bus Amo agaon. Tanawa. Oh, shit. Kinsa ang tao nga naghug nini, ha? Natuwad ang flower vase. Anugol ang tanom. Dili na mo'y angay mong kabalakan. Agaon, busing, amo. Ha? Master Julo. Unsa man Busing, nabalaki ko. Nga nagkadungog to, nga mingon ka. Kada kong binuang. Tunto, magpakita niyo ko.
Muangkon yung ko nga ako'y nagpatay sa anak ni Pilotutan. Master Jolo. Kung mao ka na, pagita! Upatya! Bossing, agaon, amo. Buhata sa labing madaling panahon ng isugo ko. Lakaw na Master Jolo. Murag, way kapuslanan, bossing, agaon, amo. O ganun nga man. Pagita! Kinsay akong pagitaon. Ngawa mata makakita o kinsa. Oh, bisit! Pero, kaniyot lang, doon na day tao o mga tao nga wa makauyon ninyo din eh. Oh, unsa? O kinsa may mga tao nga makasayon-sayon og sud dining dapita. Oh, husto. Ang tiglimpyo sa swimming pool. Kinsa ba? Ang tiglaog sa mga gamayng buaya. Kinsa ba? Ang tiglimpyo o mangguna sa garden. Aw basig usa kanila busing amo agaon. Ipatawag ko sila karon dayon. Dali, Tibors. Ano? Ha, Federico? Dad. Ngano ka, ha? Dad. Hay na Oo, itong nga. tabag din sa bahay, Dad. Oh. Ha? Ang tiglimpyo sa swimming pool. Ang tiglaog sa gagmay buaya. Ang manggunas garden. Asa sila, Dad? Ngano nang ita ka Manila, ha? Dad, gusto ko silang ikasulti. Unsay hinungdan? Nabuak ang flower vase dito sa Luyo, sa rest house. Pasagdi kang mabuak ng flower vase. Naidaghan, ilisan! Dili, Dad. Dili, Daddy. Kinahanglan nga, ikasulti ko sila. Kay murag doon ay ispiya aning atong gipuy-an. Isa? O si Ispia? Doon na, Daddy. Doon na. Kay kunwa pa. Nahibaw ano tanako. Kung kinsa ang nakahog o nakabuak sa flower vase. Pero sa dihang ako kining gisusi. Wa na mo ikita, Dad. Why tao? Tingalig na palid lang sa hangin. Oh, imposible ka na, Daddy. Huh? Asa sila? Akong ipatawag. Ako'y suguon mo? Huwag ka mayabag! Wa ko mag-ingon nga ikaw ang mangita nila, Dad. Si Marshall. Asa si Marshall? Kaya ako suguon, Dad. Ambot! Nawa, Dre, nga naman. Siya ako suguon. Ganina ito nawa! Marshall! Marshall! Yo! Badol! Ano? Dool, Dre! Diin kagikan, Marshall. Oh, kuha nagbalit kong sabon para gamiton ako panglaba. Og asa ang imong sabon nga gipalit? Oh, Asa, Marshall? o naudan ang tindahan nga akong giadto. Unsa? O lagi, naudan. O, adto lang ko sa pikas tindahan mo palit. Muadto na unda ko. Nakabati man ako nga gisangbit ko ni Nior Tiburcio. Nga ano man da niyo rito? Tawga ang mga katabang. Pagdali! O, nga ano man, unsay hinungdan. Ayaw na pangutanan, Litsi! Buhatan ako gisugo!
Ay, kita ni Mayro ito eh. Turo may sa mong payag nga. Yung mong gipangita sa mga tabang. Oh, bao na. Ano na inyo rito? Pamusilon ta mo og di mo mutugan. Uy, rito. Sama, uy. Tugan! Kinsa ang naniid ka na mo samtang nag-istoryahanay mi ni Master Julo? Kinsa? Tugan! Wala, uy. Tugan mo. Ano? Kung dili mo mutugan, ha? Kung di ka ni mo mutugan karon, pamusilon ta mong tanan! Tugan! Unsa maghangsol nga pagitabo ning atong sugilanon nga naguluhan sa akong makamot. Tagsuwat og direktor Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nacorda-Tayad, audio editor Jeffrey Camonada, ang atong soundman Aldwin Nacorda. Dalit kaninyo sa RMN Drama.